Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sa kamong pagadapiton sa pagpamatiw sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magkapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Og kini ang inyong alagad sa inyong magagalingon og yung mga sapatagan kamo niya sa kapis kay kabaskog sa inyong mga paglawas-labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagtag sa mga panghuna-huna aron sa inyo na. Hapsay ang pagtimbang-timbang ni mga kamaturan nga among igapagpadangat diya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kada dili aron supako ng Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong mapatalingon ni resibihan sa Kabusis Radio. Magsugod kita sa alas 7 sa gabi, mulungtad hangtod sa alas 8 kagabihon. Og didto usab dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FM, mabati usab ninyo karong alas 8 paingon sa alas 9 sa gabi. Og ingon man usab sa Teleradyo sa RPN, mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi matag Domingo kana. Magsugod ka na sa alas 12 mulungtad alas 2 sa kahaponon, 2 ka oras ka na. O sa Radyo Ultra, bati usab, magsugod ka na sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon sa matag Domingo. O dito usab dapit sa Manolo Portits, Bukidnon. Sa radyo natin, mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi, magsugod sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 kahaponon, matag Domingo. O dito usab dapit sa Valencia, Bukidnon, mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi tunga sa oras kana mabati. O dito sa dapit sa Iligan City mabati kini sa Radyo Bandera magsugod sa alas 3 kapunon mulungtad hangtod sa alas 4 sa matag Domingo kana sa hapon. O ingon man usab dito sa DXMM FM sa Kalamba mabati usab ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi matag Domingo sa buntag magsugod alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa Kabuntagon. O dito usab sa Dipolog City sa DXDR Dipolog mabati usab ang programa magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. O dito usab sa DXPR sa Pagadian sa sa DXPR mabati usab magsugod sa alauna mulungtad hangtod sa alauna imedya tunga sa oras lang kana. O dito usab dapit sa Butuan sa Caraga Region mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi dunay buntag dunay sa gabi. O ingon man usab dito dapit sa Visayas area mabati usab ang programa nato sa estasyonan sa DYLA sa magsugod ka na matag alas 11 umulungtad hangtod sa alas 12:15 matag Domingo ka na og ingon man didto sa DYHR mabati usab sa Toledo magpahigayon sa pagkuha og oras sa mga nagkalain-laing dapit ipahibalo ra unya kana namo mga kahigalaan ug mga kaigsuonan og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan kini karon inyong igsoon brother Mario Warlitot Sabit magapagiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ania pa ang kauban nga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalaan o kaigsunan kinisob si Brother Romy Rama kamos katambayayong karon sa pagkatod sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa para pang kaluwasan. O karon magpaila pa ang isa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan kinyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Gisrel makarayong imong usang nga magkuban ninyong taknaa aron sa paghisgot sa timay balik ko kamo kang Hermogenes makarayo. Nining higayon na karon mga kaigalaan ug mga kaigsunan ang kabahin sa atong pagahisgutan ang kabahin mahitungod sa pagtubag nato sa pastor sa SDE nga si Mitchell Bindilio. Unang-una gisustain ba niya ang among gipangbilin nga mga pangutana mga kaigalaan ug mga kaigsunan wala gyud. Pero sa prinsipyo gud namo dili mi makapadayon bahin sa kanang dapit sa doktrina bahin sa pagtulon ang PBCM. Kung ngano nga naa ang PBCM o ngano nga naa ang PBCM o ngano nga ang PBCM ingon ani nga plastada og ang pagwali namo pinasahi man sa uban. Tungod kay nakapokus ang among panahon ug oras sa pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. May ra ba ang iyang pagtubag ug i-fight niya ang iyang mga isyu ba nga among gipang tubag. Pero mao lagi na pag matubag na mo ang iyang isyo, biyaan. Pag human mangita na puglaing rason, unya pag abot magbuhat-buhat og istorya, unya iyang iatake diri sa amoa. Una ana nga sistema. Pero hinoon iyan ang katungod. Kaysa gibalik-balik na mo makadaghan diri sa among programa. Niya kita sa nasod nga adunay kagawasan.
kay gilatid kana sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagaan tag freedom of speech, gitagaan po tag freedom of religion. Busa dunay kagawasan ang tao, libre ang tao pagpili asa ang baruganan nga imong pilion. Asa ang relihiyon nga imong magustuhan, diha ka magpasakop. Busa dili ka na ingon nga ginaungan ang mga tao diri sa Pilipinas. Libre pagpili asa ka nga pagtulunan magpasakop. Sa side sa pagtulon ang PBCM, ni ami sa pagtulon ang PBCM, di natukod niya itong tuig 1967 na restro tuig 1971. Di niya ng mga tuiga nagsugod sa pagwali aron ibantayog ang maayong balita sa Espiritu Santo. Nagsugod diri sa dapit sa Mindanao. Tungod kay ang Mindanao sa Our Country, page 47, yuta sa saad. Busa ang mga panagna sa Biblia ug ingon man nga dinhi mulutaw sa dapit niini nga dapit mauna nga ang pagtulon ang PBCM nagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Sa pagwali namo sa Espiritu Santo, daghan ang nangatingala. Ug naa dayon migawas ang mga pagyubit. Usa na nga yubitan si Pastor Mitchell Bindilio karon nagtagaw taw sa sugod. Nasway kurat Radio FM sa Balingasag. Og inyo nang ikuan lang taon sa internet makita na. Nagyaw-yaw na siya, nangatake, giatangan po na karon sa kaubang mga ministro sa among Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang iyang programa dito kay tubagon po paghuman sa programa ni Mitchell Bindilio alas 8 man. Magsugod po ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi, gidumala po na ni Reverend, tubagon po niya gikan sa alas 8 paingos alas 9. Iyon ana sistema. Ang uban nga di matubag, dinhi namo tubagon dinhi sa dire sa Cabusis Regio. So ingon ani nga plastada. Naabagyod sa balaang kasulatan, iplastar sa nato ang among prinsipyo nas Proverbio 3:30. Nagiingon sa pagpahayag, ayaw pagpanghilabot, ayaw pakig-away sa usa ka tawo sa walay pasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Kung kinis Bindilyo wala ni manghilabot kanamo, nganong amo man kuno sang hisgutan sa kahanginan. Pero kay naghisgot man siya sa kahanginan, iya manggidala ang pag-atake niya diha sa iri, so sa iri po namo siya tubagon. Inana nga sistema. So sa balaang kasulatan, doon na bagyo'y mga tao nga magsupak sa Espiritu Santo, makigbatok sa Espiritu Santo, magig-away sa Espiritu Santo, naa. Palihog pagbasa, Brad Israel, Buhat Kapitulo 7, versikulo 51, palihog pod pag-andam, Brad Romy, sa nakasulat pod sa iandam pod diha ang 4:30 Efeso. Imo, Brad Warlito, iandam ang Isaiah 61, versikulo 10. Ingon nini, sumala sa gisitar mo nga sitas Brad Makarayo nga aduna gi makigbatok sa Espiritu Santo. Gingon 51 sa city sa buhat. Gingon kamong mga tikig ug liog ug mga walay circumcision sa kasing-kasing. Ug ang mga igdulungog Sa mga igdulungog kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mauman usab ang inyong ginabuhat. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon na gidi ay mga tao gidi ay nga magapakigbatok sa Espiritu Santo. Doon ay mo sakit sa Espiritu Santo. Doon ay mo pag-uol sa Espiritu Santo. Unsay prueba, Brad Arome. Palihog po pag-andam, Brad Parlito, narili na nimo ang Isaiah 63, versikulo 10. Dinhi Brad Makarayo atong pagabasahon sa nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 4 bersikulo 30 nagingon dinhi. Ugayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Mo kana Brad Makarayo nakasulat. Busa, giingon nga ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Doon na gidi ay mo sakit. Busa, dili malikayan nga dunay taong yubitan. Iyon ana ra nga sistema. Muyubit sa dapit sa Espiritu Santo nga pagpamatuod. Sa daang tugon, Brad Warlito, gisgutan ba po na sa mga propeta? Oo, Brad. Kinsa ang usa sa mga propeta, Brad Warlito, nga nagisgot? Sumala din ni Brad Makarayo Kinsa nga propeta ang nagisgot niya? Si propeta? Propeta Isaiah. Sumala sa pagpahayag din sa nakasulat sa versikulo 63, versikulo 10. Gingon din sa pagpahayag Brad Makarayo o mga kaigsunan. Gingon. Apan sila nanukol o nagpag-uol sa iyang balaan nga espiritu. Tungod niini, siya nahimo nga ilang kaaway
og siya sa iyang kaugalingon nakig-away batok kanila sumala sa pagpahayag Brad Makarayo. O busa, sa English na pagkabasahon sa King James giingon, but the revealed and vexed his Holy Spirit. Busa, doon na di ay giingon di ay nga musakit sa Espiritu Santo o ang Espiritu Santo makig-away gani ngadto kanila diha sa Isaiah 63 versikulo 10 gibasa ni Brad Warlito sa SDA Bible sa King James Version sa English kung basahon ang Isaiah chapter 63 verse 10 makita nato diha nga Holy Spirit ang gipasabot. Busa doon na gyud ay mga mubatok sa Espiritu Santo mao ni si Mitchell Bendilio mao na nga luyon niya ng tanan doon na gyud mo ni giingon nga naagyud sila sa mga pagsupak siya in ana nga sistema ambot pa pod sa tanan pon nga mga SDA pod nga mga pastor kini ra man pong pastor nga si Mitchell Bendilio mao ra po'y grabe kahilabtunon unya may rabang paghilabot og makapabor pirme og ako'y maalkansi pirme di ko maghilabot ngano man mawawan ako unya mangindahay pagdebate unya debate panalit on one nagtuo ba atrasan ka iyon ana nga plastada na pwede ipamati na to ang iyang mga nakuha na mo nga voice tape gi-record na mo, recorded ra man na iyang paghagit-hagit debate. Hagit pag one-on-one. Ang pangutana karon makadaog ka ba kahag debate? Iyon ana nga sistema. Na, tanawa. Ang among giingon kay ang away kung panalitan debate, sampulan ta mo. Nya? Unsay prinsipyo ni Mitchell Bendilio? Ang prinsipyo ni Mitchell Bendilio, ang magdebate dili mao ang mo desisyon. Nga mao ba na siya ay mudaog og dili? Ang mo desisyon kuno kung kinsay na alkanse o kinsay na kapabor ang mga listeners. Admitado si ana. Unsay prueba? Ipabati na to ang ang among nakuha nga record nga giyaw-yaw ni Mitchell Bendilio. Bahin sa iyang giingon nga kung kinsay mo desisyon katuragyod ang mga listeners pero ang katong mga kuan dili gito sila mo'y mo desisyon. Paminawan na to ang iyang istorya ni Mitchell Bendilio. Nya ha? Tanawon ta. Namo nga, kamo may... Munitingog ni Pastor Mitchell Bendilio nga nagtagaw-taw karon sa DXDR Dipolog hook up sa programa niya Balingasag. Kay nga naman gusto lagi niyang labatibaho lagi diris Misamis Oriental ang PBCM. Nahibalo ka man nga ang main office sa PBCM ni adiri sa Misamis Oriental. Gituyoan niyo pagsulod sa Balingasag. Nga ang imong atake diya sa Dipolog, imong ipabati, aron nga imong labahan lugar, ang mga ministro sa PBCM, mo lagi ng labaton, perbulingon, na, lago lagi pong agi. Ya, padayon nun ta. Kamo may nagpaminaw mga igala, kamo may magtimbang-timbang, o kamo po yung hatag desisyon, naranin niyo na mutuo mo nga ang Espiritu Santo. Tuwa na! Unsay giingon? Kamo nga mga listeners, kamoy maminaw, kamoy magtimbang-timbang, kamoy mo desisyon. Natanahon ta ha? Ang mga listeners di ay mo desisyon kung kinsay na alkanse o kinsay wala kinsay nakapabor o kinsay na alkanse. Ingon ana ra sistema. Karon, apang utana. Sa nagsunod sa among programa sa Tinubagay o naglantaw sa internet, sa programa, sa tingog sa kamatuoran, ni Mitchell Bendilio ang programa, Amo, Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. Unsay nakita sa listeners, usa sa mga listeners, gidipinsahan ni Bendilio yung kaugalingon, pero ang dipinsa, larag kay ngano, nauwawa naman, kay ang iyang prinsipyo, ang mo desisyon, kung kinsay nalkanse, ang naminaw, pero unsay, rason sa naminaw, nga gitiksan gyud si Mitchell Bendilio, tali sa debate, tinubagay sa PBCM, og sa SDA nga si Pastor Mitchell Bendilio, paminawi. Niya ha? Ang texter ni Mitchell Bendilio og unsay iyang desisyon sa texter nakapabor ba Bendilio o naalkanse, paminawon ta. Good is Pastor, namati ko sa oras sa PBCM o sa daybati kaniha. Para na ko, Pastor, as listener, murag takilid gyud kayo imo kahintang og sa boxing pa sige kalag panuntok pero walay puntos. Boss kong kadiyot! Di ka mauwaw, Bendilio, sa imong programa. Naminaw ko sa programa sa PBCM og sa imo sa tinubagay sa debate as listeners. Sa akong paminaw og lantaw, takilid gyud ang imong kahimtang. Nagsige lang kag panuntok, way klaro, way igo. Ang pangutana, kinsa may nagtakilid? PBCM mo ikaw. Ikaw may nagbasa na. Text
Texter ninyo na. Apangutana, kay naminaw man na, naglantaw po. Kay makita man ta sa YouTube, makita man ta sa internet, apangutana karon. Ang desisyon sa listeners, unsay giingon? Kinsa nalkansi, PBCM o ang SDA nga ikaw mo ay nagdala? Ikaw mo ay nakikikwintros PBCM. Na, balikan ta ron. Balikan ta. Kay tan-aw ta. Ang maayong laki kunuhay, kung giila ka nga maayong laki des dipulog, ako, di yung ko mo ilan mo, nga maayong laki ka, bisan gamay, og maunay klases ni Bitter, pagtuon og balik, usa ka makigarong sa mga ministros PBCM. Na, balikan ta, og unsay namatikdan sa among tigpaminaw og sa iyang tigpaminaw nga wa gyud magkaagwanta ni prangka sa pastor sa SDA nga si Mitchell Bendilio sa iyang paminaw og sa boxing pa larag si Mitchell Bendilio takilid ang agi niya paminawan ta balikan ta. Good is, Pastor. Namati ko sa oras sa PBCM o sa daybati kaniha. Para na ko, Pastor, as listener, murag takilid gyud kayo imo kahintang og sa boxing pa sige kalag panuntok pero walay puntos. Maura na ako namatikdan. Salamat sa pulangkon ni. Tanawa? Unya, unsay dipinsa Bendilio? Ha? Unsay dipinsa? Kay sa boxing pa kuno. Sige panuntok, way igo, way klaro, alkansis puntos. Intawon, pagkaluoy. Pagkaluoy lamang, og mauni makigdebate, og ang modesisyon ang listeners, wa na gidesisyonan, alkansi. Makita mo po sa rason, ipabati ta na sa unahan karon. Nya, unsay ang dipinsa dayon tubak? Nya, padayon nun ta. Salamat kaayo, no? Okay na imo ng opinion. Asa man ko nagtakilid. Namayo, anda kong pangutana, giunsa nimo pagkahibalong natakilid ko, nga wa man po kapitas, unsay akong hulagway. Do, Bendilio! Di man makatubag ang imong texter, kay naminaw man na sa inyong programa o sa among programa, ang pangutana karon, nganong anha man kamusayit sa imong figura? Nagsayit ba sa imong pisikal? Wala. Ang gisayitan niya, ang imong isyo. Ang isyo ni mong gibuhian dinhi sa PBCM o ang isyo sa PBCM iyang gitimang-timang kinsay nakapabor o kinsay nalkansi. Ang pangutana karon, ang iyang gihilabtan nga nagtakilid ang imo mang rason nganong ang gitandog nimo ang imo mang pisikal nga matod pa nimo wa gani ka kita sa kung naong og nagtakilid ba? Tanawa ra binata ng rason. Tanawa lagi do. Padayonan ta. Lami ni. Ya, padayonan ta. Natong panahon na. Ha? Tingali. Osaka, atong basahon na. Aron, magkabalo kag kinsa ni takilid. Ha? Tanawa ha? Basahon ko nun niya, aron tanahon ko nun nagkinsay na takilid. Tanahon tag, ang amo ba po ang iya karong gisgutan, di ba nang hisgot tapos saglain, ha? Tanawa ra, gibuhian niyang PBCM, nga ang gisgutan sa texter, naminaw siya sa programa sa PBCM, sa debate, tali sa gibuhiang issues sa PBCM, og ni Mitchell Bendilio, si Bendilio takilid ang agi, o niya ang iya kunot, ipabati kunot, kinsa kunot nagtakilid, tanahon ta, ang iyang gibirahan ang PBCM ba? Padayonon ta. Atay basahon dili nga iglesia sa Dios. To ana, niabot ng iglesia sa Dios. Wa na magisgot. Abi ko man og basahon sa PBCM nga mao ni naalkansihan sa PBCM. Dili di ay imbes kay didto sa naalkansis PBCM, basahon hinos iglesia sa Dios ang iyang gibasa. Padayonan ta. Sinulat kini ang address is The Church of God Sanctified Apostolic kunya ang headquarters ni as Pilipinas. Atong basahon ang imong giingon nga gatakilid. Okay, sa pahina, sa gingon din eh. Nagingon din eh, basahan eh. Sa gingon. Kana nagdistas, o kana. Sa gingon. Dinhi sa Pilipinas, adunay daghang pundok sa tinuuan nga natukod ug nagdala sa ngalan nga Iglesia sa Dios. Apan kung imo nang subayon ang kinauyukang bahin sa ilang iglesia gikan sa ilang pagtulunan o kasaysayan mo sangko dayon sa pagila nga nakatukod lang pinaagi sa tao o walay kalambigitan si Kristo kay wala may kaangtanan ni adtong lawas ni Kristo nga mao ang iglesia sa Dios nga gitukod sa Dios pinaagi kang Kristo dito sa Jerusalem sa Israel. Okay, klaro. Matod pa din sa inyong basahon, dinhi sa Pilipinas, adunay daghang pundok sa tinuhuan nga natukod nga nagdala sa ngalan sa iglesia sa Dios. Apan kung imo nang subayon ang kinauyukan bahin sa ilang iglesia, gikan sa ilang organisasyon,
pagtulunan o kasaysayan mo sangko dayon sa pag-ilang nga natukod lang pinaagi sa mga tao. Walay kalambigitan si Kristo o wala na'y kaantanan ni atong lawas ni Kristo. Ang maong iglesia sa Dios nga gitukod niyo sa Dios pinaagi kang Kristo dito sa Jerusalem, Israel. Ay pagbata, kabalo man kung iglesia sa Dios ka. Do, Bindilyo, nganong ang imo hinong giatake hinoon, mao naman hinoon ang texter? Ha? Ikaw ra ba yan, usagi kalimtan nimong giingon nga ang mo desisyon sila ang naminaw? Una kay PBCM ay ang isgutan. Ngano nga wala man nimo prubahe nga ang doktrina sa PBCM unsaon pagkapabor sa PBCM nga ang imong gikaharong nga iyang gipaminawan PBCM man baka og nag-away ta dito sa ibabaw sa ring ang gilantaw ako ug ikaw ug ang PBCM ug ikaw ang pangutana karon ngano man nga moingon ka man asa man siya nakapabor unya ang imong gipabarog nga ikaw dito nga nakapabor ka dili man ang PBCM ang imong gisgutan nga PBCM man untay gisgutan do sa texter do unya nanumangil pa ka do nanumangil pa kang iglesia sa Dios pagkawa gyoy klaro may panigmuingo may pagmuingon tag kinitawhana mo iwa gyoy klaro tao nga di gyud tinuod nga taong Kristo kay kun mao pa ngano wa kasultihi do nga imong gipasanginlan katong nag-text nimo iglesia sa Dios to ang pangutana do wa ka mahibalo kung nag-text siya nimo nga takilid ka nag-text pud siya namo unya nikatawa siya, niingon gani siya, nganong ignon man kunyag iglesia sa Dios, nga Pilipinista man kung dako, nga nag-text ni Bindilyo. Niya, paminawan, gusto ka maminaw do? Do, kopyaha ang iyang kuando, ang iyang kuando yung number, ang iyang numero, para mag-text meet mo. Niya, atong tanahon ha, ug unsa ang iyahang gitext, nana ha, sa among programa kaganiha sa udto, dito sa teleradyo, sa DXQ sa Arpin. Ya, paminawan atong kuanon og unsay iyang gitext. Naraw? Reverend Godnon, ako si Dudong sa Palangko. Mao man ang gisgutan ni Bindilyo. Ako tong nag-text nila last Sunday sa ilang oras sa DXDR. Ilang programa tingog sa kamatuoran. Giingnan nako siya nga sa boxing pa dagan iyang sumbag pero walay puntos way igo. Sos tanawa. Puwerte suko giingnan pahinuon kog sakop sa iglesia sa Dios nga dako man taon kong Pilipinista. Salamat do Bindilyo. Nganong namasangil man ka o nga nagataghap man ka nga matod nimo iglesia sa Dios tong tawhana nga nag-text nimo nga dako man ang Pilipinista. Ay naman do in taon ang imong pagkamaayong laki. Ha? Hag-as ka man mutira sa iglesia sa Dios nga ang nag-text nga naminaw nimo Pilipinista man. Tanawara ang pangutana. PBCM ba na do? Dili. Unsay ang desisyon do? Baka kung siya maoy nagkuando, siya maoy maghukom do o siya maoy mulantaw judge do ba ha kung sa boxing pa ang iyahang puntos ang kadaugan pabor sa PBCM imo. Di ka mauwawa na do. Ay lagi pagsige lagi. Mo lagi na. May pay giingog kapayas sa mala kay makaon pa. Pero kapayas ni Bindilyo purting dakua di gyud makaon. Ha? Nya. Siya pa iniingon. Nga matod pa niya. Nanikad-sikad na daw kuno ko. Uy. Nya paminawon taragod. Ha niya. Tanaw, lami yung kayo ning paminawon gining iyahabang atake diris ako og diris PBCM. Tanaw na to ni. Og kini iyang atake og ako bagyo og kami bagay magugtas aning PBCM. Ha? Paminawan ta. Ha? Yaw, paminawin ninyo ha. Makarayo ron, kalumpato na. Tuana. Initan gi kong Bindilyo, makarayo o kalumpato na. Tanawang tani karon. May lagi ni, okay, lumpat. Pero lumpat lagi tas rason. Tan-aon ta og kining lumpata og di ba ka malukapas rason. Ha, padayo. Pundok nga matog Espiritu Santo pliki. Ang siro mo, oy. Kamo, sa inyong kadaghan, ako ra usa kinsa mag-utas nato. Ambot ng mga tawhana. Tuana. Matod pala niya mag-ugtas. Di kuno siya mag-ugtas na mo. Siya kuno'y mo pa-ugtas kuno na mo. Daghan kuno mi samtang siya rosa. Ay ikaw usa pa rin natigbasan mo.
Duha ka tigbasa, usa lalaki, usa babae. Di lang nimo patingugon. Ngano? Diskumpyado ka sa kauban nimo? Ha? Basig diskumpyado ka. Kay ngano? Tungod kay imong hakpon tanan ang pagpasabot. Daghang magkakaubas pastor. Hagiton ka nako pagdapit og kaubas pastor dia patabang. Basig na basig na apay maayong laki nimong kauban diha. Patabang ba? Patabang kay para yawat na lang nga dili ka kaayo maluy. Oh, texter, ni desisyon alkansi ka. Yawat na lang na ay mga teknik sa imong kauban diha nga matampo niya para nga magkahiusa mo kay ningon na hinambo makaikaw ra isa. Nganong ikaw isa, hadlok pumis isa, bisan pa og kita magwan-unuan ta di ta katrasan. Di pagyod nako hasolon si Reverend yang kaubang mga ministro paningkamote gyud nga makapabor ka kay ilang paso ginako ang imong rason ug itugot sa panahon nga mag-abot ang atong dalan asang dapita nga magdebate ta pamatud-an ginako nga ilang paso ilang purnas ginako ng imong doktrina ug prinsipyo. Kanara nganong akong prubahan ko. Ha? Niya, ganahan gid ko isyu ngayon ani. Niya, matod pa na niya. Kami kuno gitagaan kuno mig espiritus kaburingog. Sige. Hala sige. Niya dagan kay niyang isyu ato ning paminawan kay. Kami kuno gitagaan kuno espiritus kaburingog. Sige, ato ning paminawan kay kami man kuno gihatag espiritus kaburingog niya. Paminawan ta. Sukor na ba sila sa terminong way atiman? Mga isoon, makalingaw ba? Nga, natingala na punta nga, dagha mapumuto. Ang motor ba mga kaigsuonan aning makat? Tagaas Ginoo pod og espiritus pagka buringog. Basagod ninyo sa King James Version sa inyong sa inyong King James Version diya. Romans 8 verse 11. Romans 11 verse 8. Sorry. 11 verse 8. Ibang English. Cebuano. Ingon sa resulat, ang Dios naghatag kanila og espiritu sa pagkaburingog, mga mata nga dili makakita, mga dalunggan nga dili makadungog hangtod karon nga adlaw. Oy, unsa ihatag sa Dios nga espiritu? Espiritus pagkaburingog. Buringog yung kayo yun. Nano buringog? Imagine. Oh, tanawa ha. Gitagaan kuno mis espiritus kaburingog. Unya. Sip, ato nang tigumon. Kay kita man kuno gitagaag espiritus kaburingog. Sa di pa nako basahon kay ang gibasa niya ang unang hubad sa King James Version man nga 1938 edition, gipadapli niya ang iyang gibutangan og 70 Adventist Bible. Gibutangan niya gilimtan niya ang ikadong hubad sa King James Version kay diya hatagan mag espiritus kahinanok, diya gihatagan espiritus kaburingog sa unang hubad sa King James Version. Niya, unsa day ang giingon? Imbes kay amo siyang gi-question ni adtong miaging Domingo sayop man ni dili. Kining daang tugon sayop ni nga nag-ingon si Miguel kinis Miguel gitawag anghel og di ang bagong tugon nag-ingon si Miguel anghel unya pag-abot ana niingon siya ipamugos ra ba kuno namo niya niingon ra ba din siya hurot alang ilang oras isa ka oras gipamugos nila nga si Miguel manulunda gini paminawhan ta ya kami bay namugos ani do Bendilyo paminawi ang imong tan-awa ang imong prinsipyo og nahusto ba ka og tan-awa gani og kami bay namugos ya paminawan ta. Gala og igsoon ining taknaa actually mga kaigsoon daw natin dagang isgutanan apan ato pong atagag pagtagad katong atong paminaw kaganiha nga usang yun ka oras igsoon nga ilang yun nga ipugos sa mga PBCM ba nga si Kristo lagi dili gukunos Miguel ang San Miguel ba dito na mo si Kristo. Okay. Naabot naman hinuong kag San Miguel nga dili na si Kristo San Miguel ber. Ngano nag-ingon demi nga ang San Miguel ber si Kristo na. Angay lang kang mugamit ano sang kinis Bendilyo ba angay og kini bitaw sig hilig ko kana bitong sampol-sampol. Unyang yang sampol ra ba? Mugna ra ba na siyang una-una? Wa ra ba ginaikasultis mga ministros PBCM? Ha? Ang among giingon diha nga dili maos Kristo si San Miguel Arcangel si Miguel Arcangel nga imong giingon nga mato nimo maos Kristo diyang dapita nagkauyon ta nga si Miguel mao ra pod si Arcangel. Si Miguel Arcangel usara
Pero imong usahon nga si Miguel Arcangel og si Kristo usara, diha ta magsinupakay. Diha ang dakong debating mahitabo. Diha ang dakong diskasay nga mahitabo sa kanginan. Ngano man, ipamugos man. Namugos ba gud mi? Kami bagoy namugos ana. Tanawa gani. Tan-aw tag kinsay giespirituhan sa espiritos kaburingog. Paliw ra gud pagbasa brad Israel sa iyang gibasa Roma kapitulo 11 bersikulo 8. Tan-aw tag nakapabor ba na og kinsay naigo? Kita bay naigo og siya bay naigo ana? Sige, basaha. Ingon ini sumala sa gisitar mo nga sitas Brad Macarayo gingon ingon sa naisulat ang Dios naghatag kanila og espiritu sa pagkaburing og mga mata nga dili makakita, mga dalunggan nga dili makadungog hangtod karong mga ngadlaw. Oh na. Dunay ay mga mata di makadungog, dunay mga dalunggan dili makadungog, dili mga mata di kakita. Ang pangutana karon kami dinay iguana. Unya karon ang pangutana kinsa na iguana? Siya. Ngano? Nagingon ka man sa imong prinsipyo nga si Miguel og ingon man si Jesucristo o Sara niya atong paminawan ang iyang sulti na inangutanan niya tekstir gibasa sa iyang tigbasa nga babae pagbasa o sa giingon niya si Miguel og si Kristo o Sara niya prinsipyo sa may laki nga si Benilio maayong laki di man kumuilang may laki na sa debate niya paminawan ta. Pastor Benilio na ako'y pangutana ang mga saksi ni Jehovah nag-ingon na si Michael, Arcangel, or Miguel, maura daw na si Kristo. Maoba po na inyong pagtuon sa inyong doktrina at palihok ug tubag ani karong Domingo kay nagdaghanin na Mateo naghulat sa imong tubag si Richmond. Timuhon ni salamat na brother. Okay, salamat kayo. Polo Michael, usa ka na ka Hebreo nga kahulugan na the same as God. Sa Biblia mga kaigsunan, si Michael, the same as God, wala na inana, mao si Kristo. Na. Oh, tanawa. Si Miguel kuno Arcangel og ingon man si Jesucristo o Sara. Kay kanang Miguel usa na ka Hebro nga pinulungan. Mo na yung sulti ha. The same as God. Mao kuno na ang ato kunong Ginoong Jesucristo si Miguel. Na, kinsa may namugos ana? Di ba ikaw? Apangutana karon. Nagamit ba ka nga usa na ka Hebro? Question, kinira, litra por litra basahin ta. Nga si Miguel, mao ra si Jesucristo. Basa ako no sa King James Version. SD Bible, kanang gigamit nimo unang hubad sa King James Version. Basa ako no na, kabasa ba ka? Na, maoron ug maoy magdaghan problema. Na. Ambot lang. Na, tanawon ta. Niya pa gyud. Niya pa. Tan-awon ta ang ilang SDA Bible. Be, sige. Basa brad Warlito. SDA Bible pabor nila. Judas 1:9. Kay niingon man siya. Ugoy, nangutana ra ba yung tao ni? Narami tayo pangutana. Balikon taragod yung pangutana, be. Saway kasayuran. Nahinayak. Pag-ingon nga si Miguel o si Kristo o Sara. Mo ra ba kuno nang ipamugos ko na mo? Uy, kami ba'y namugos, ani? Di ra ba? Biblia ra ba mo'y nagsulti, ani? Di ra ba yun kami? Ya. Ato ragong balikon. Balikon ta. Sa pagmamati, unsay dugukanan, ana. Nga kami kuno, namugos kuno mi. Namugos. Imo ng prinsipyo. Karon, niingon ka ha, nga matod pa na nimo nga nangutana ni asa mabasa nga ang archangel maura pod na si kini gitawag na siya anghel na atong paminawan ang iyang giingon kay tanawon ta kay para nga atong pamatud-an kung kining tawhana nakapabor bagyud ka ni sa iyang sa kining iyang doktrina, paminawan ta. Mula manulunda lagi. Sa ato pa mga kaigsunan, ang ilang pagsabot, karang puno as manulunda, manulunda na. Sa ato pa, ang ilang puno as kasundaluhan, sundalo po. Nang kaya atong presidente sa Pilipinas, si President President Rodrigo Duterte, itawag man na siya Commander-in-Chief sa tanang kasundaluhan. Basig sundalo po nila na si Duterte. President Duterte ay magkaraya. Sure mo ba? Mag-sure ba? Mag-sure. Ha? Di ba? Diba na? Giingon pa nga, pag-sure. Unya ningon ra ba siya ato mga previous niya nga wali. Nga matod pa na niya, basahi ko, nga si Miguel, si Archangel, Anghel, basahi ko. Agoy, ang pangutana karon kinira, ang iyang supakon di ay, uy, nakabasa nga punuan si Miguel, ilan namang manunod daon, si Duterte kuno,
kay punuan man commander-in-chief man kuno na sundalo po kuno na si Duterte. Oy, naabot naman ang taong kang Duterte. Kasabot mi nga ang presidente bisag dili sa sundalo, basta siya presidente, commander-in-chief na, labaw siya sa bisan pa sa mga kasundaluhan. Pero wa nagpasabot nga siya sundalo. Pero gitawag siya commander-in-chief kay siya may labaw sa tanan. Unya areta sa mga sundalo, wala ba'y mga labaw nila? Ang labaw nila na mga general. Pag abot na karon kato sila, labaw. Pero sila pun nga labaw o general, sundalo gyapon sila. Wa ka kasabot na Bindilyo. Unya karon kay niingon man ka, hatagi tag sitas nga ang Archangel Anghel. Basahi ta. Uy, intawon nangayo intawon. Nangayo gyud intawon siya og asa mabasa nga ang Archangel Anghel wa mahibalo nga si Miguel gipamatud-an niya nga maora pod si Arkanghel. Ang pangutana karon, kini ba si Miguel wa ba inag manulunda Brad Warlito o gitawag gini siya manulunda? Gitawag gyud malunda sumala sa pagpahayag Brad Akin Macarayo. sara man ay nag-ingon nga si Miguel dili day manulunda. Kini Gus Mindilyo buot ni Mindilyo nga giingon nga dili malunda si Miguel. Sumala sa pagpahayag dinhi sa Judas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 9 giingon dinhi. Apan si Miguel ang malunda nga punuan sa iyang pakiglantugi batok sayawa sa ilang panag-ilog sa lawas ni Mises, wala gani siya mangahas sa paglitok o mapasipalahong hukom batok kaniya, kundili ningon lamang ang Ginoo magabadlong unta kanimo sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan giingon, granting. Ha? Basa Brad Rome. Giingon nga naglantugi si San Miguel o si Miguel nga maora po Arkanghel sa pag-ilog sa lawas ni Moises giingnan yang yawa ang Ginoo magabadlong unta kanimo. Unya karon kinsa ning Ginoo ug atong susiyon sa Biblia Brad Rome, kinsa nang Ginoo? Si Ginoong Jesucristo gikan na Brad Macarayo. Unsay prueba mo? Ato lang pagbasahon kining nakasulat dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 13 versikulo 13 nagaingon dinhi. Nagatawag kamo kanako magtututudlo. O Ginoo, og husto kamo kay mauman kanako. Busa si Kristo dayon ning Ginoo. Paliw pag-andam Brad Jezreel sa ang buhing pulo ang pulong sa Dios. Daniel kapitulo 10 bersikulo 13 kama 21. Na basahon ako Oy, karon kay si Kristo, Daniel 10 bersikulo 13 kama 21. Giingon na nga si Miguel maura po kuno si Kristo, granting without admitting. Og sa debate pa ni pulok-pulok agi ni Bindilyo. Gipamatud-an ni Mitchell Bindilyo nga si Kristo mao ni si Miguel Arkanghel. Ako negative side. Gisugalan ako siya. Siya nagpabarog stima. Pabarog na siya 5 minutos o 10 minutos. Questionon ako siya. Pag human niya barog, pamatuod na siya. Si Miguel, mao ni si Jesucristo. Moingon dayon ko. Nag-ingon man si Miguel, sa diyang giingnan niyang yawa nga naglali sila. Matod pa na niya, ang Ginoo magabadlong unta kanimo. Ang pangutana, granting without admitting. Nga si Kristo, mao si Miguel. Nga naman, nga nag-ingon man si Miguel, kung siyas Kristo, ang Ginoo, matod pa ni Miguel, magbadlong unta kanimo. Kinsa ning Ginoo si Kristo? Nganong wa man mo ingon si Miguel, ako magbadlong kanimo. Kay siyar man pud ang Ginoo nga siyas Kristo. Tan-awa lagi. Nganong ang nagsulti si Miguel ang mubadlong ang Ginoo pagbasa sa 1:13 ang Ginoo si Kristo man. Di ang giingon ni Miguel nga mubadlong si Jesucristo, gilain man lagi ni Miguel ang iyang kaugalingon ug ang Ginoo nga si Kristo. Tan-awa ra. Ang Biblia naglain nga si Miguel ug si Kristo gilain. Dili usara, pero si Bindilyo ay naglain sa Biblia kay ang iyang giingon si Kristo ug si Miguel usara. Samtang ang Biblia nagtug-an nga lahi si Miguel ug lahi si Jesucristo. Natanawa kinsay tuohan ninyo mga kaigala magigsuunan. Kanang tao nga pastor nga si Mitchell Bindilyo nga nag-ingon nga si Kristo ug si Miguel usara ug ang Biblia nga nag-ingon nga si Miguel ug si Kristo lahi. Aha, mismo pas bakba ni kinsa Miguel gilahi niya ang kaugalingon og si Jesucristo. Niya pa nangutana. Kinigud si Miguel Brad Macarayo, naglaig bangag ba? Asay Miguel.
O si matud pa ni Oh, Bindilyo. naglaig bangag yung si Miguel. Lagi, naglaig yung bangag si Miguel kay si Miguel gilahi man iyang kaugalingon si Kristo, lahi yung bangag, lahi yung bangag si Bindilyo, lahi pug bangag si Miguel. Oo. Mao na gipasabot niya. Moingon sa tanawang kauban niya tanawa gilain si Miguel hinambis imbis kay Mitchell Bindilyo, pareha sa bitaw na sila. Kung ang istorya ba bangag, ang bangag ni Mitchell Bindilyo, si Kristo ug si Miguel usara. Samtang ang bangag nga istorya pod ni Miguel, si Kristo lahi kay kaniya. Mo na gipasabot sa kaubang ministro. Niya, atong basahon, diri sa nakasulat. Ingutana siya, ang taon ingutana, way kasayuran. Si Miguel kuno asa basa nga ang archangel gitawag og anghel. Ana, ang archangel akong basahon na sa nakasulat, Brad Rome. Gibasa man dito kaganihan ni Brad Warlito sa SDE Bible. SDE Bible para bagyo gibasa niya ganiha. Nibasa na nimo ang Judas 1:9, Brad Warlito? Oo, Brad Macrayo, nabasa na ako. Busa ang manulunda dito, SDE Bible ra pa na. Oy, nganong wala man nimo na. Pero tanawa, unsay giingon ni Mitchell Bindilyo? 38 ka-translisyon niya nas iyang balay. Paminawan taga na iyang 38. Naa din siya kalibre 38. Ha? Kung nibutang na to ang Biblia kalibre 38. Nanas balay ni Mitchell Bindilyo. Paminawan ta ang iyang gipasiatab nga duna siya 38 ka-bersyon nga naa sa ilang balay, pero ang 38 ka-bersyon nga naa sa Biblia ni anas iyang balay wa gyud mulaban intaw ni Mitchell Bindilyo. Tan-awon ta gani, paminawon ta ang iyang kinapayas. Muni giingon nga may pay kapayas sa mala kay makaon, pero ang kapayas kining kapayas ni Bindilyo di gyud makaon bisag unsaon. Niya paminawan ta atong pangitaon ang gisulti ni Raha. Yaw. Igsoon, tuganan ta mo. 38 ka-bersyon ang Biblia na akos balay. 38 ka-bersyon ang Biblia na akos balay. Do, tanawa do. 38 ka-bersyon sa Biblia sa balay. Kanang gibasa ni Brad Walito. Gibasa niya ganiha, si Miguel ang gamhanang punuan nga manulunda. Manulunda nga punuan. Giuna pa. Unsay gibasa? SDE Bible man na. Unya nganong inyo man na nga Biblia, nganong gilimtan man nimo na, nganong wa magkakasabot na. Unya kisa may naigo sa giingos Roma 11:8 nga giingon na gitagaan sa espiritus kahinanog o kaburingog. Di makasabot, di makakita sa nakasulat sa Biblia. Na nakita nimo ng imong 38 dia, ang ika-38 dia og nag-una man na ang imong SDE Bible. Nganong wa nimo na makita ang Judas 1:9 nga si Miguel dakong manulunda. Nganong nangutana man ka, nagpasabot kay wa ka kana kasabot. Nagiingon no, apan si Miguel ang manulunda nga punuan. SDE Bible man na. Nganong naaman nimo na 38 ka-bersyon nga sa Biblia. Apil man ning inyong Biblia. Nganong wa man kakabasaan, nganong wala man nimo napasabti. Kanara. Unya niingon pa ka nga matod pa nimo ang archangel asa mabasa. Unya anghel agoy in town. Basahon to nato sa English. Giingon kana diha sa nakasulat sa Job chapter 1 verse 9. Basahon kay nato ha sa English sa King James. Tan-awon ta kay nangutana asa mabasa ang archangel niya. Giingon sa pagpaigit Michael maunis Miguel the archangel. Unya way nabasa do. Unya kay giingon man na siya nga puno ang manulunda nga punuan. Unya way nabasa anghel. Asa mabasa nga gitawag anghel. Niya naaraman po nimo sa ato pa apelis imong 38 ka translisyon. Giingon dire sa nakasulat sa Judas 1:9 sa ang buhing pulong. Giingon sa nakasulat diya sa Judas 1:9 giingon no, apan si Miguel usa sa mga gamhanang anghel. Giingon si Miguel usa sa mga anghel. Duna siya kauban mga anghel, siya pod usa siyas mga anghel. Unya wa matubag imong pangutana do. Mao na unya karon ang nitubag kinsa may nitubag do nga si Miguel manulunda ba dili gisupak nimo. Nag-ingon ka si Miguel dili anghel, si Miguel dili manulunda. Samtang ang Biblia nag-ingon nga si Miguel arkanghel manulunda. Unya ang pangutana asay labaw do Biblia ikaw na mao ni karon. Mao gini dakong problema ni Mitchell Bindilyo. Do problema na ikaw ba yan isulod aning problema? Giyon sa niyong pagsulod kanang imong paghilabot sa doktrinas BBCM, maunay imong pagsulod. Kining among gitubag kay gisugat ka man amo, diha ka na problema. Na, tanawa, ugwa pa ka manghilabot, og di pa ka kubian, di pod unta ka namo makubian.
sa imong doktrina. Pasagdan ka, bahalag unsaon nimo pagpa-improve ang inyong doktrina. Pero kanang hilabot man kas mga ministro sa BCM, diha ka nagkapuliki karon sa pagsagang sa among mga isyo. Tanawa lagi. Na karon dinhita ato sang basahon. Dubli-dublihan tani, Brad Warlito, be. Palihog babasa. Basahan ning gitawag bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Dublihan tani. Nga dili tasupak nga si Miguel Arcangel maura na. Unya tan-awon tani karon granting nga kini si Kristo, nga kini si Kristo maura pud ni si kinsa? Si Miguel. Tan-awon ta di gyapon mo sumada. Palihog pagbasa, Brad Warlito. Kining nakasulat sa Judas 1:9, pero ari ka mo basa sa New World Translation sa Cebuano, gitawag bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan iya sa Jehovah's Witnesses. Basaha ang bersikulo 9, Brad Warlito, sa Judas. Sige, basa. O, gingon din sa pagpahayag, Brad Macarayo, sa maong sitar ginon. Apan sa dihang si Miguel nga Arkanghel may panaglantugi, panagbingkil sa yawa o nakiglalis bahin sa lawas ni Moises, siya wala mga has sa pagkanaog og hukom batok kaniya sa mapasipalahong mga pulong kun dili miingon hinaot si Huba magabadlong kanimo sumala sa pagpahayag, Brad Macarayo. Busa, giingon nga si Huba magabadlong unta kanimo na si Miguel Arcangel maura man na. Unya ningo dili na siya manulunda. Unya granting without admitting. Uyunan ko suway pagtugot, ugutan ko suway pag-uyon. Moingon ni Bindilyo Kapilisupo bagining Macarayo. O problema ni mo na. Di magipun ako ka mauyunan. Kay uyunan ta ka na gisupak na kong Biblia. Ang Biblia nag-ingon si Miguel manulunda na. Ang imo dili ikaw lugar akong tuwan. Ang Biblia nag-ingon nga si Miguel Anghel, si Miguel manulunda. Unya imo dili manulunda, anhade ko pabor nimo. Mo na ningon ko tugutan ko sa pag-uyon, uyunan ko sa pagtugot. Problema nimo na. Saan nimo na pag dawat ng akong prinsipyo? Dawaton ako sa way pagtugot, uyunan ako sa way pagtugot, tugutan ako sa pag-uyon. Problema nimo na. Na ikaw lagi ni sulod ana na. Saan nimo na? Ikaw may ni sulod na problema kapag gawas. Ana. Nga, tanawon ta. Dinhin na ta. Kay giingon man nga kini si Hiyuba magabadlong unta kanimo. O nya grante nga si Kristo maora pod si Miguel. Di si Kristo miingon lugar karon nga si Hiyuba magbadlong kanimo. Niya ang pangutana karon, kini si Hiyuba ang pangutana kay mao man ni ang amahan. O niya ang pangutana kay si Kristo, gihatagan magkagahom sa paghukom, gihatag man ang paghukom, o niya ang muhukom dili man si Hiyuba. Kay ang muhukom si Kristo man. Juan 5, versikulo 27, summarize nako. Nag-ingon po si Kristo sa Juan 5:22, ang amahan dili maghukom kabisan kinsa. Unya unsaon man na karon sa diha pagbadlong mahukom mo ta kanimo nga kanang imong pagpasipala. Na ang pangutana mao lagi na karon dakong problema ni Mitchell Bendilio. Niya pagyud ang dakong problema ni Bendilio. Ang daang tugon, ang bagong tugon nag-ingon nga si Miguel maora pod ang gitawag niya matubabidilyo manulunda kinindili manulunda kay maunas Kristo. Ang Biblia nag-ingon sa bagong tugon si Miguel manulunda o anghel dili siya maos Kristo. Question sa daang tugon, Brad Jisrael, kung atong basahon, kana bas Miguel gitawag bagyog anghel, Brad Jisrael? Gitawag dili lang kay sa bagong tugon bisan sa daang tugon gitawag nga si Miguel gitawag nga anghel. Niya atong basahon diri sa Biblia ang pulong sa Dios. Sa Daniel sa iyang kapitulo 10 bersikulo 13-21 giingon ugaling lang kay wala dayon ako makaabot dinhi. Tungod kay sulod sa 21 ka adlaw gibabagan ako sa pangulo sa gingharian sa Persia. Mayo na lang gani kay gitabangan ako ni Miguel nga usa ka pangulo sa mga anghel. Yan na tunga ng anghel. Tungod kay ako lang ang nakig-away batok sa pangulo sa Persia. 21. Miyanhi ako aron isaysay kanimo kung unsa ang nahisulat sa libro sa kamaturan. Sa akong pakig-away walay lain ang nakatabang kanako kundili si Miguel
gayud ang anghel nga magbalantay sa Israel. Unya, wataw kag anghel. Mo nay klaro nga giingon diha nga si Miguel nagtug-ag tinuod ang Biblia. Na kinsay wala klaro, kinsay wala magtug-ag tinuod. Do, ang giyatagan mo kag espiritus kaburingog. Naama ka na, magsulti, mutuo magkanas kabakakan. Ang pangutana karon, kinsay bakako ninyo? Biblia nga nag-ingon, si Miguel manulunda. Si Miguel nag-ingon nga anghel, o ikaw nga nag-ingon nga dili manulunda si Miguel. O ingon man dili anghel si Miguel. Kinsay tinuod ninyo do? Naunay sa sayang gigamit nga sita sa buhat 11:8 nga Sa Roma. oh, Mauna. Mga pang Brazil naunay. Naunay stari. Ha? Naunay stari. Si Bendilio. Ang iyang gitaon nga tari, siya ra po'y nataupan. Pulong man sa Dios ang gibasa ni Brad Israel. Sa Biblia ang Katoliko, Brad Romy, yun sa pagsulti na. Dinhi atong pagbasahon sa Mayong Balita Biblia, dinhi sa Kapitulo 10, sa Daniel, sa yang versikulo 21, kama nato Sa Kapitulo 10, versikulo 13. 13. Giingon. Nagayong Nga ikama des 21, sige basa. Sige, 13. Sige. Kay dihay medyo man gamag-gagmay ang litra. Ako lay ko kay gamay maglitra. Basahon ta. Hanap-hanap ato. Giingon ha. Gagmay magining litra akong gidala nga Mayong Balita Biblia. Gibabagan ako sulod sa 21 kaadlaw sa anghel nga prinsipe sa gingharian sa Persia, maayo gani kay may tabang kana ako si Miguel nga usa sa mga dako-dako sa mga anghel. O nanaha, giingon karon ato asya didto gibiyaan ko uban sa anghel nga prinsipe sa Persia. Na bersikulo 21, giingon apan ginganlan ko ikaw, gisuginlan ko ikaw sa naisulat sa basahon sa kamatuoran walay lain nga katabang sa akong pakig-away kanila kundi si Miguel nga inyong anghel nga magbalantay. Ogoy, giingon naman hinon anghel nga magbalantay si Miguel. Unya ang pangutana karon do, si Miguel nag-ingon man ang Biblia, anghel. Unya giingon manulunda. Manulunda nga siya punuan sa mga manulunda og siya pud punuan. Ang pangutana do, kinsay tinuo do? Kinsay gitagaan sa espiritus kahinanok ug mga mata nga di ka kita dalunggan di kadungog. Pagbasahon ang Judas 1:9 ang inyong SD Bible nagtugaan nga si Miguel manulunda. Sa ang buhing pulong nagtugaan nga si Miguel anghel. Samtang ikaw wa ka kita, wa ka dungog. Kung basahon na ang Judas nga si Miguel anghel o manulunda. Ang daang tugon nagtugaan sa Daniel Kapitulo 10, versikulo 13, kama 21, nga si Miguel gitawag og anghel diha sa daang tugon, samtang ikaw nag-ingon nga dili anghel si Miguel, arkanghel. Question, kinira, kinsay bakako ninyo do? Ang Biblia do nga nagtugaan daang tugon ug bag-ong tugon nga si Miguel anghel o manulunda. Samtang ikaw, pastor sa SDA, nga nagbasa sa Biblia, maoy mangaha sa pagsupak sa Biblia, nga makaako pa kapag ingon, nga si Miguel dili manulunda o anghel. Do, kanang imong SDA Bible, may pag-iitsa ni mo na do. Kung mauhon na mula na yung prinsipyo, kaya di man kamutuos Biblia niyo do. Kanang Biblia ni mo, di man kamutuo ana, laksi ana. Muna klaro, ibalik na ko do ang imong giingon. Doktrina, niingon mangyog ka, nga ang doktrina sa PBCM, wala dinhi, wala dito, ay klaro. Mao na. Kung kinsa ang doktrina, prinsipyo karon nga nagidriban, nga way klaro, wa dinhi, wa dito, ikaw na na. Asa man ang imong prinsipyo nga wa dinhi, wa dito, wala dinhi bagong tugon, wala dito sa daang tugon. Kay ang prinsipyo sa daang sa bagong tugon, si Miguel, anghel o manulunda, ug ang daang tugon, nag-ingon, si Miguel, anghel. Gitawag dito sa Daniel 10:21 at 10:13 kama 21. Do i-refute ko na do. Huwaton ko na karong Domingo tumaga. Lantawa kay naglantaw ra ba ka sa amo ra mga programa sa bisan diin nga dapit. Kay imong gipaminawan ang among mga tubag. Do questionon ta ka, huwaton kong tubag nimo karong Domingo. Tubaga karong sunod Domingo. Igna nga sayop ang Daniel 10:13, kama 21 nga naglitok nga si Miguel manulunda o anghel. Kanara, tubaga, igna nga sayop ang Judas 1, versikulo 9, nga kanang si Miguel manulunda
Pero ang problema, unsaon manimo pagtubag nga ang nagtug-an ana ang inyo mang Biblia nga gibutangan, Seventh-day Adventist Bible. Unya maora man ay nagtug-an do. Di na unay kas imo karong armas nga maong Biblia. Na kinsay nagsupak nimo do? Ang imong Bibliang gidaladala. Mga kahigalaan, kamo na imong desisyon. Kamo na imong desisyon sa kining prinsipyo sinultian ni Bendilio. Paminawan tagbalik be kung unsay desisyon be sa iyang texter, last na lang be. Ya, kini paminawan ta. Tanawon ta gani balikan nindot kini paminawan niyang kana. Goodies, Pastor, namati ko sa oras sa PBCM o sa daybati kaniha. Para na ko, Pastor, ask listener, murag takilid gyud kayo imo kahintang og sa boxing pa, sige kalag panuntok, pero walay puntos. Maura na ako na matikdan, salamat sa salamat sa pulangkon ni. Salamat kayo. No, Ana, di arata kutob. Unsay desisyon sa listeners? Takilid, sige panuntok Bendilio, way puntos. So boxing pa, way klaro, way alkanse. Mao na. Niya pangutana, haen dapita nga naka-desisyon ang listeners. Ang texter niya, naminaw sa iyang programa og sa amoa. Wa kagwanta, gitiksan sa Bendilio, wa makay baot sa PBCM. Na pangutana ana karon, ang pangutana, maone ang gipasabot. Ingon ani nga sistema sa plastadas katarungan nga nakaingon ang katong naminaw sa iyang programa og sa amoa, nakapabor ang PBCM, alkanses Bendilio. Na di man na namo hinimo-himo kayang iya maging tigbasa mo ay nagbasa na. Namo na klarong mag-ugtas Bendilio. Bendilio, kinsa may nag-ugtas karon? Kami o ikaw? O ikaw, kay ngano man? Kinsa may hasulon anak karon ng giingos texter? Ana ra, mga kaigalaag, mga kaigsunan. Panapos, Brad Warlito, sa imo'y kasulti. Kini akong pagsuglon parte ni Bendilio nga pastor, dili gyud siya palaran sa iyang pagpamatuod kay daghan siya kuan gini ang bangag sa iyang pagsugilon. Marabag algukoy bitaw nga nagbangag nga dili mao ang bangag. Ngawla si Bendilio. Okay. O sa kasulti ni Brad Rumi, gamay na lang kayo lapas oras. Kini si Bendilio gyud mahuwasan gi siya og ang ministro nas PBCM yang ikatagbo kay mainsaktuhan man gi siya sa katarungan sa mga ministro sa PBCM. Ay mo Brad Israel sa kasulti nimo panapos. Ang ikasultian ang yang programa gitawag man og tingog sa kamatuoran. Wa ka maulaw sa imong gidala nga programa. Tingog sa kamatuoran may pagimo ng ilisdan. Og ang tingog sa pastor nga dili mosulti. Ang mosulti